lang hilin eh. Hello, good morning. Friday morning. Diyan nagilahang mga gift. Kaya magparty ng mga bata. Jiden. Kian. It's gift po nila. Diara. December 20, 2024 na. 5 days na lang Christmas na. Sana all na yung mga gift. Christmas party ron sa skulahan. Hello, good morning. Friday morning. Nanali ako sa trabaho. Duty na ko. Gado 4:30. Diyan pagabot na ho, nanay mga kuan para pang exchange gift sa mga bata. Kay party ron nila. Party ron sa mga bata. Atos Holy Spirit. Sila yung mga exchange gift. Kalanrakas ilang exchange gift. Sana all Bertudaso family. Wag yapon, nagpanahon karon nagdudangok-nok. Mag-prepare din kong kuan kanang carrots o patatas kay di mga bata magbaon, mamahaw naman sila kay Christmas party lagi. Anong magluto ako para pamahaw. Kuan, magminudo ko. May apang nasa sarsa kay kanay na lamang pod pinaaga ilang pagkaon mo ng karon ato kog minudo. Morning mong tanan, kamusta naman mo sa mga lain-lain dapit sa kapupudan sa Pilipinas, sa gawas sa Pilipinas, dinis sa Bohol o dinis tibok Tagbilaran o labi na diha sa ang pamilya sa Alicia Bohol. Merry Christmas na tanan, sana all natin pinaskuhan. Mihatag sa Ginoo nato. O para na ho, importante basta bahala og way maghatag pinaskuhan, ang importante nga hatagan tag baskog panglawas. Makapanikay sikay sa katrabaho, dawat na ay maando. Dawat na ay magamit sa mga kaapu-apuhan sa tao. Ika 9 months na ron ni Precious. Yay. Happy 9 months, baby. Miss you, baby Precious. Lingaw si Lola. Na ako'y pakik ni mo, be. Ay na lang. Ang kamot para sa mga apo. Sa isa, sige pangutana, sige chat. Sa family house, si nanay, nanawag, sige ingan, asa ko na kumuli. Asa mo kabalaka, mauli lagi ko rong tuiga, di pa matapos ang 2024. Bitaw, naroy kong nanay, kay gamingaw sila dito ron, kay mga lagi wala pos upaw. Natimingan hinumpod sa upaw nga, bis kay December bakasyon, magkasapok unta may mumaninom pa yung paglupad. Pero sa gira, maroy ragyapon Ginoo. Anong kuan? Kalau nang ko sa Ginoo. Ito sa ko pamahaw. Minudo. Happy 9 months, baby Precious.
Sarasa ka wala kaway. Tupa. Wala ka man nag... Oh. Kuhan. Duty pa man siya ko, no? Ujiti na ni kuan ang pagmangkong panganay. Ang damag mahaw. Ang gibawon pa ni sila nagprepare na ta pagbawon magbawon sila kay Christmas party man. Ang damag pamahaw. Minudo. Minudo for breakfast. Ang motor ka? Ang motor ka? Good morning sa tanan. Mamining ayok. Morning. Berna Mendoza. Mama Cabalo. Jinya Salvaday. Good morning. Jet Mendoza. Miss Nissan Alan, good morning. Manuel Dominguez sa Cebu. May Christmas udang tanan. Kita saan, hatagan tagos. Kalinas, Taglawas. Sa katulay ng utana na asa ko ng boss ani naranaan ni laki ang amo nga boss igagaw nga bazi sige na kung balik-balik inisipang utana di ka gits anong makagits mo kanang laki ani Bertudaso pagmang kanasang nanay karang baji Ayuban Bernaldez pagmangkin po na sa aming tatay anak na sa igsuong tatay nga baji ng baji dani kanang laki anak po na sa manghudi nanay nga laki mo nang Bertudaso sila na Bertudaso man mo nang katunga makasabot anang simplang
Mo to hindi pasabot. Agwa makasabot. Kani sila sa una sa Manila paano sila dito gyapon ko nila kanang nag-uditi karon ako gyapon na ni nagalaga. Ako una din na usa pa sa tire. Muning pasabot ninyo. Sa panganay pa ng bata, ninda pa ng Salito San Juan. Anas Aira, ako na nas ilang poder si ay gagaw na security guard pa na dito sa Manila. Kapay regular nga trabaho tong may gagaw nga baji sa una. Manang naka-regular nagtrabaho dito, munang nakapalit sila jutaan ni ang tindahan dito ug ang bay. Murag gasa to basta kay sa ilang poder dito ko sa unang panahon. Inja kan sa Aira kanang panganay dugay na nasundan. Pagpasunod pa din ng Aira si Along. Si Jiden mo nang si Jiden ug si Along San Juan gyapon sila. Si Terry na. Mao na ag katungutan nga wa kahibaw. Dinis tagbilaran sila na sila'y kamay negosyo dinhi. Na sila'y mga tibi, na sila'y tibiis. Kalapit sila'y katong manukan. Mao na dinhi nagpundon ng laki kay may gamay negosyo dinhi. Kay nagsigig ko nagsigig pangutana marites man siguro to pang marites kay amo ko kagit so kuan gitubag na muna ha ug say ganis ang gipayan side by side first cousin abot na mo pareharami taga Alicia Sudlon, alis siya sila. Tatlong kambitaw ko. So, anak hibaw. Okay, ang tubag. Anong, hindi mo mag-message taas. Okay. Kabalik-balik na kong reply o mga message. Mga istorya ako tinuod sa amang relasyon. Dito sa kasaod. Sindahan kong hiwa-hiwa. Namagot ulit kong binodo. Mato itubag sang mga pangutana. O kanang mga sadapit. Kaya bawa na mo ka sadapit. Di na kinahanglan o ka sadapit. Basta kayo nas tagbilaran. Itong mga kanunay nagsubaybay, wala na sila mga tanak, kinabawahan na sila. Na mga bagong mariti siguro. Nagsige sukit-sukit. Nagtubag na mo. Tubag na mo sa mga pangutana o kanang lugar nga ha. Kay bawa na mo kasag, bisod food. Hatag na laman tanan ang istorya. At na kay bawa mo sa relasyon sa mga boss. Sana all boss. Christmas tanan dihay, Merry Christmas diya sa Valencia Danao ni Ma'am Siri Ulrich. Good morning, ma'am. Sorry jud kaadyo, ma'am. Ako ka bisita. Kasi may time turod po na makabisita ba ko diha. Nanay Lusing. Belated happy birthday Nanay Lucia. Saan man nga, kuan man. Saan man, nani kay sikay pamangko. Pasalamat ko sa Ginoo nga masagsayangan sang kaidaron. Makapanikay sikay pa. Kaya bawa naman mo servisyos pa ni Malay, marurok sa atong balay. Moto, kagits na ba mo sa mga nangutana? Ay, nasig pangutana nga mauni mo na ang sabi ko mo na to yung tubag dito. Huwag say ang sa mes kasaad sa hangi puyan.
Mga bata, ug sa pag sila ipil na mo na sa pilhan nila tungod sa suod pa. Ahos. Oh, sabugas. Nanggo ko ng pamahaw dahil yung panuto. Kaya Milo ko puwason sa kabinet ni Ayra. Kaya ako itong ni Aringan daw makakabit naman naman. Kaso ang kabit ng daron. Kaya ako parang mo init ba ni? Isa sibuyas, ahos. Mga kaisuunan. Wala ba din sa ito dali? Nagluto. Mura lang ito na ng pamagit. Sana dito ko isa kamiga. Mutanan ninyo nga. Paan. Ito hinihinga naman ko ng mga baka pamagano ko nga. Paan mo ko mag-review. Paan. Gastuhan. Buboy. Datang-tado. Kasi daan ang classmate na nagawang Manila. Waling munti na. Sinilin gunting. Plus nila na sa elementary pa. Kasi dalay karoon mo na minso. Kami tayo nagparihan yung tayo city. Nainggit sila kaya akong kuwan. Nakong mga apo. Sana ulo ka para mga apo. Dito ko rin mga kuwan. Siguro ko sa bahay ka tambay namta ko pa rin tinatindas bahay ginagmay saan man tinatindas bahay ginagmay okay lang po ako na dito kaya okay ako naman sa kami na saan naman mga ako nakadan siya. Siguro, pagkakulan ni pamilya ha, siguro nasa ko siguro na panpad, naging sa balinja ko. Nanang, kuhan ko, minuto, pagkakulan ng karni yun na. A few moments later. Hi guys. Hello, Madong Paris, yan na po. Nabot na magugang ipaabot ko. Nabot na gagaw na likas Manila. Kaya po'y bag. Ako kaya ba kung sinisudari. Kasi nalalig. Nikuha na. Gagang. Uy, beans. Sa kaisudari nga beans. Ang tanawan. Uy. Beans pod nga tuwalya. Sana all. Beans good, ha? Beans nga tuwalya. Salamat. Kayo. Uy. Napagadzud. To Ate Helen. From Nura og Ajun. Sana all. Nakoy ampaw. Nakoy ampaw dia. Ano akbon. Ang salamat ka sa pinaskuhan. Sa paniguban. Kasi sing markahan na At to at Helen from Ajun og Nura. Salamat. Uy, dili pa ipanas mga bata na kulit. Kare. Napod. Dito sa kalipsan ng mga bata. Dapod. Payong sa ilang kumpanya. Ano ilang sa kumpanya? Kawara. Kawara. So, kaya pagpagpagong upuan. Wani silang kuan. Sa ilang trabaho. Kawara.
Dapat di ampaw. Thank you, Lord.